Putag simpleng pagkaon karong adlaw no. Pizza sa Pizzaron 23 sa Oktubre 2025 mga igsunan. Okay, mo ni ato ang paniud to karong adlaw no. Simple rin taon mo ni kanon man sa mga masakiton o bulsa. Este, lawas day, masakiton lawas. Sorry. Ay yung nani pili-pili tag makaon ba mga igsunan. Gawas sa mahal ang paliton doon makasave yun ta sa kinatay hibati. Arim to sa mga gulay-gulay no barato ako kumpiyansa to sa gulay pati mahalan na po nakaamgo na po ning mga gulay nga demand kayo ang gulay ron sa nahon nga daghang sakiton. Ani ana ang mga tiguang mga edad na kag 40 ngadto sa 100 ani ana diri palit aning gulay no kay daghan na mga dili pagkaon ang gulay ra may waay dili. Okay, mao gyud natin tinuod. Isda pod. O kaning mantika gani atong giprito ani. Kana nang ipili na pod kana na po mga vegetable oil kuno hay. Na may olive oil na mahal po di pa ta ka-afford na kana kuno ambot tinuod po na. Di po ta may dili. Ay na gi-estudyohan na po nila no. Mao nay resulta silang singana na research ba sa nga na invento ba kanang itaw experimenting ba kanang pag-eksperimento anang butanga no ila po nang tinuod og examine. Okay, balik ayan tana ato nang biyaan sa dito sa gulay no kini di gyud hinig tantong lami no pero ang resulta ni sa panglawas kumpiyansa gyud mo kaon ani no gawas sa mga litson o ganang lami gyud to no delicious gyud to pero dili nutritious ang matud pa sa ato ang giswilahan ba. Dito pa sa elementary kay bawo na taana no ang mga nutritious nga pagkaon ang mga gulay yun. Okay na kaon na ta no mga una ta mga gulay o pinirito kung sudan ron muna sudan sa mga masakiton bisag di masakiton katong gusto di masakit kanila ikan-an ninyo no ma-prevent pa ang lawas sa mga mudapo nga daotang sakit sa atong lawas no daotang sakit sa sakit dautan naman yun na sa istoryahan silang biyaan to na kaya arita sa mukao na kanina itong bugas no kay barato lang po ni dire pero gamay na po mahurot kay limited po itong ikaon tag sa katasa naman okay ra salamat na yung adlaw katong tanan bye.